Uy, magsilas. Canton Egg madagdag. Challenge. Canton Egg Challenge. Sige. Mo ni mga magdudula oh. Wait lang. Magdudula oh. Magdudula. Wala pa yata nakuha. Para isigdana sila sa ilahang mga tinidor. Pang, mangulam na yung kaso. Hindi po, ulit po. Ay, anay. Wala pa gani. Sige, isig pakurat na sila, isig pakurat. Uy, magtiniil. Wala may baso pa. Magtiniil lang mo, magtiniil. Abli na daan pa. Ate, makadagas ka. Alam mo sinilas? Dili, magtiniil po. Magtiniil. Allah. Abli na sila sa kuan. Hayaga. Vlog ka dito. Isara. Sikat mo. Ala. Mura na may viewer. Oh. Nanay ko ano, nanay anak. Ay, gansiya. Sige na. Wait lang. Wait lang. Magtiniil. Adi ko magtiniil. Diyan sila ka bibit. Guwapa ba mga bata? Okay, magdali. Asa man mo ato? Bulitis na lang. Yan sa motor. Sige na, play na. Dili, dapit sa motor ha. Uy, mga lunggaban. La, hinahinay lang kay Ready na niya, practice pa. Wa, may tanan? Ready na. Ready na. oh, magsugod na sila, sugod na. Basta diha lang wala. Wala. Oh, doon. Oh, papta diha. Ana? Uy, ko ready na ni or practice. Nga, ready na ang Pepsi oh. 1, 2, 3, smile. Wala. Ready smile. Dari pa smile. La. Uy, mayam pa. Sige na. 1, 2, 3, go. Wala. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Uy, dagan mo kaya. Grabe nakalamon oy. Wala din ako. Kadua-dua silang lando. La, ako suga mo kaon oy. Tagawa ko na lang. Gilamon. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Oh, sige na. Dali. Masudipan mo ha. Nahinay. Uy, pag Dali, ilan. basta ang cellphone binagay. Gagawa ng itlog. Mana, wala si Pico pa nakabidyo mo. Ay, putang nga natin. Kamay ang cellphone. Inom sa kamog ko. Ay, i-video. Di po na pwede noy. Adi Ay, pa pagsunod anak karon. Ako na gito. Ano, igor ra gyud ino mo. Uy, last one. Bisa ka itlog pa. Duha na gyud kay duha na gyud. Tiradarang itlog niya. Tirarang itlog lang. Itlog sa. Di na masulod tukan na. Ate, maruan. Kaya naman, dinis na. Ya, tira maruha. Ikaw pa. Sige na, ikaw na. Ay, Pa. Sa man ang nas ubos ni. ay, pagkali. Wala tayo ikaw. Ah. Grabe kumakaon. Si Opa, hindi makakaon. Inom na po na ron, inom na sa nagpipsi ron. Inom na sa nagpipsi ron. Kaon one, paak one. Namili mo inom. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. Oh, ikaw lang, dali. Dali. Oh, tama na, uy. Ano na, ini? Ay, sige, di na ko. Okay, ikaw na. Gikapoy ng angkan. Nga, surrender na isa, surrender na. Surrender ng angkan. Wala, wala. Wala, wala. Wala, wala.
kaon day. Kaon na gigitlog. Ginawa sa kanta. Uy, pawa sa. 1, 2, 3, go. Na inom gyud Pepsi. Nibusog na ko. Sada ni gadula ni kay makabusog. Sus, ako nagigya. Wa naman mo naglahos. 1, 2, 3, go. Kaya pa na kaya. Grabe challenge oh, grabe sa mga challenge yung mga bata oh. Sus. Uy, pindik kong tani ba? Maglaboy, maglablab. Okay, 1, 2. Reklamo ro ba gawa ka bilong kaon. Pangilan na yung kaon eh. Tama na mo na, tama na mo. Sayang kay kay labay-labay na. Wala. Di ba? One, two, three, smile. Oh. Ah, marunong. Wala, hindi pa. Uy, lang. Sige, sige. Wala kang ginawa. Day, hamang video ni upo. Wa ka video. Nabidyo naman. Wala pa man to. Daw na ko na. Napalong di ka ba Abo sa mela. Pwede na guys lang ba? Mukbang na mo, mukbang. Oy, thank you for watching. Bibo kayo mi diri oh.